Uy, nga naman kani. Ako nang abutin ini. Ako may una kita ang tindahan eh. Ganyan akong gahulutin do gani. Di siya pwede kita doon mga awatan eh. Nakaw na. Dina ka na sa'yo. Nakakawat ako sa Skyflex ug duha ka bubot. Nakaw, matulog ka. Asa ba na? Asa ginawat mo na? Tanaw na ba? Dua ka bubot. Isa ka Skyflex. Mga taga ni. Dat dili pwede. Bat. Dili pwede. Isa ka Skyflex. Dua ka bubot. Oh. Guys, na ako'y Magic. Pila? Magic? Maay siya na eh. Magic sir. Oh. Asa ba to? Magic? Magic! Tanong na to. Tagay ko isa ka Skyflex. Skyflex. Oh. Oh. Dayong dua ka bubot. Bubot. Wala una ko na eh. Papalit akong sigarilyo. Unya ra sir, kimulan tas tani magic ano. Oh, hadi Magic na. Magic daw ko na. Sige mo, tingnan ko na ko. Lantawan yung tanong ha, Skyflex yun eh. Tanawan ninyo. Dua ka bubot. Oh. Concentrate mo, dapat wala yung mamitok ninyo. Okay. Mau ni Magic, nagkabilin sa kong lulo. Dah, yawa di kay mo diyan. Dah, maayo. Lantawan niyo pa yun ha, gamay na naman eh. Walk room. Dah, yawa ka ayo di tuhan ni. Oh, wala na. Nah, dah, Wala ko na, wala ko na. bubot. Dili dyan na wala dyan naman din na may balik ng mga kuha na pag magic ni mo. Dadat ko na, nung ka na ako dyan noon. Wala na ko niya, prada mo kaya. Dah, Ila man karon no. Di na may balik yung gitulo naman ha. yawa Wala. magic. Oh, wala. Leon? Ha? Nan, yawa ka ayo diyan. Ayo tuhan eh. Wala. Wala sa? Wala. Ay matay kamura sa pura kay giuwat ana. Ugbot na mahibalik manggaling na. Gikan antiyan na niya dat. Maga lakaw suno ko magatiniil. We. Anak, hindi kaya. Nya, asa naman to? Mr. Gapong Pulis, pakicheck ko sa iyang bag. Hanang kinagam yan. Ha. Pakicheck lang ko. Sige no. Ay na adres suno ko to. Oh? Yay! Nan, kurot na akong believe oh, kuya awak kayo. Madali. Nan. Wala ko na ako na eh. Ah, sige. Piyong mo. Piyong mo. Sige. Dah, maayo ka ayo. Naibalik ko ba ka? Sige kita saudara, sige kau dari phone. Kana di Zoom. Sige. Kabut na ko, sumandan. Sige. Sige. Cutting ra. Dalam ka. Ibayin. Sige. Sige play. Kena, hoda ikaw horot sige. Ini wala si Alvin. Ayo, ayo, apa? Sana. Ya. Ano mo po diyan? Panukot sa dagay na. Ya play. Wala ko na ha. Eh sakit kita papa daw. Luwat ha. Play. Okay, tarak. Play. Bisa mo motor? At kuya awak ka. Play. Play. Ya play. Dat. Dat wala. Daka ayo. Ito, mana play ya? Anang daka ayo. Ay gato bang sa kamera? Anang daka ayo. Minaaman tuho daw. Ay ketawa. Sige, pog. Okay. Play. Pak, mana? Yeah. Hey! Lugtog sa po, lugtog. Ako bulok siya. Madali pa to. Yay!
Good. Sipet, apa do kamu dua? Play. Ngit-ngit man daw. Ngit-ngit kay ito man ko. What's up mga ulang? So, karang mag-shoutout natin sa YouTube. Ang first commentor na to kay si Renante Alipe Dasikan. So, shoutout na sa uban. Kent Adrian Abuk, Juvinimir, Jenisa Mahinay, Berna Alfonso, mga Cristina Goyron. Shout out to Nicarios Castillo, Rebeco Gaming, Flower May Ibagona. Shout out Neil Donaire, Jessica Justin, Jerilyn Abe akong mama, Carlo Manata, ug si Gise Milan. So, maroon siya tanan guys. So, Bayan din salamat ako. sa inyo pag-suporta o ay kalimot sa pag-subscribe o hit sa notification din. So, maroon siya. Narating ang Hashtag Mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.